Inom mo ka niya. Okay, lasi. Saan mo nagkahilas? Ano? Karoon pag kita kaabot ka, relax lagi ito. Inom mo ko. Ang ganyan may pangaon. Mga mo. Mga mo. Nakaigbili sudah. Ang palit mo. Asa may palit diha? Magkakainin. Karoon pag kita kaabot. Napapagod sudah nito. Ano to, son? Ano ako pa doon ani? So, ano kanon? Ano mamaniyaw na punta? Karoon pa taka. Unya. Bridor, bridor. Hindi ko yahay pa kanina. Ay, dito. Kaya manapon mga mo. Inom mo ka diha. Hindi na ba? Pwede ito. Diyan ako pa doon ani. So, ang ganikan on. Unya. Saan naman? Muna ko. Wala, bridor ba? Mura din mo pang-konsumo. Karoon naman Sa ka. kabulan. Isa ka bulan. Magpanyapon mo ka. Isa ka bulan ka manyapon. Kalay. Unya ang para pag-uwa na po sa sunod. Kay pagatas. Kay pag... Oh, na pa. Oh, ano ka saan? Tapos may imong sweldo sa isa kabulan. Dos man. Isa ka bulan, gini yung bangiyon. Pwede ba na sweldo? Isa na mga kasang Miguel ang gipalit. Pangay pa juga isa ka bulan. Yahay pa kanina mo. Isa ka bulan ako ang sweldo. Wala. Pati na lang ko rin ito. Pulutan dito. Sa may yung gusto din ng pulutan. Sa unsa, paliti ko ito. Ako na ni. Pagpalit makani mo. Isos, isa ka bulan maka nga. Pwede mo gipangayo. Kuha dito palit dito pulutan ako. Murag kulang na lagi ni. Kulang. Pila man din na. NANI?! お前はもう死んでいる。 Bigor na wala nung bigor. Gusto din ng pulutan yung gusto. Masa kung basta kay pulutan. Hindi na rin ka gusto minom ko karon pag nga tagaan nagkwarta o tagaan na ko ni magpulutan. Kasi naga ni susuklian ni. Ang sukli na ko ipalit. Ay, hay, pag kayo kagdagan na ko. Sa unsa Walang basta kapag kagani kayo ni. kay unsa basta ka nang kon sa magkabuton. Gusto ka pulutan? Paliti gani ko. Sa Uy, uy, uy. man sad. Kiniri, maghatag sa ko niya. Ang may pagpulutan. Tari, kung para sa palit o pulutan. Oh, ni papay pulutan. Okay na. Dahil, kasi gusto kag dugangan pa na. Aha. Kay kunit ka gani kay sus. Tagaan na gani ko pag kana man dud akong gikuan. Kung kabalo pa lang ko nga tungod aning isa ka San Miguel makuan. Inana ka na akong magasto. Wala lang nako di gipalit. Ay, lisod po do. Tag 40 ra. Pagka man nakagasto sobra pas 40 ang gasto pila pa. Kamahal pa di eh. Anong 40? Mo gani kinara man oh. Kung man pa ako nagpait na wala tigawas na. Ino ka din yung taguan. Ningon ko. Yata ko mangi o gani kulang. Walay, kulang. Kulang mga ni. Pila may kulang na day. Wala. Sige na ako dito. Abridor. CJ, abridor na CJ. Kuya, abridor kuya. Gusto di kag pulutan. O gani. Tag. Hindi man din ako kuhaan kay konsumo man din nato. Ibayad pa rin ito. Kurinti. Bayad pa. Napay pang bayaran. Tugang, tagay na lang. Tugang kay. Tagaan ta kag. Palitan ta kag pulutan. Tungalan na nakog duha. Palitan ko ni mo pulutan, dugangan ni mo duha. Oh, dugang yun eh. Sobra naman kina. Ingat. Pangbayad ni. Pangkonsumo. Mo na po. Ano may gusto nga pulutan? Sa unsa, masa hawa na dali kay giinom ta. Kasi diya nga abridor kuya be. Uy, uy, uy. Saan sad? Mangayo de ko. Bahin ako. Kay Si bahay nag magpaparlor ba ko? ga mo pag kita to sa vlog ga. Ano ka? Bilis kay ka. Ako ray vlogger nga. Bulingit pag kay ka nga vlogger o pag ka pop.
puts pa sa akong nawo. Pagka ikaw nung primero itong sweldo ko, pag mo. Libo-libo po. Lahi, puts pa, lahi, mga ligo. So, saan di mo tuyo na po, mag-unsaw di ka? Taga-lagi ko para pang parlor ba, Pang-parlor, lugar na. magpa-pedicure. Kuko, di mo magpatay ng mga kuko. Pedicure man tiin. Ay, pedicure tayo. Magpatay ka po. Oh, nakalaro. Oh. Palitan man ako sila kuan. Saan naman sa siyang palitan Palitan nila? ako sila sinina. Palitan na sinina. Sagdi na sila hukas. Ay, sagdi na sila tulog. So, magdapo si hukas. Hindi mo ito manlaba. Apan palit taga-duhagin na lang ko nga magpalaba ko. Mura man tani akong gasto. Mura man naunong na. Dumagan ganyan na ako duha. Oh, duha. Tag 40. Ang tulang ka na magduha. 120 ra. Unya, pila naman na. 20 mil akong giataksi mo. Oh, naro. Pero sa nila. Oh, ito. A few moments later. Palitan pa dito. Naradali. Ito na. Ay, isa ka galon. Maging palit ni mo. Oh, si kagalan pa. Tuba man. Tuba man ang palit ka. Sus. Dili mo na tubag good. Hinambog ka doon. Yung magduha ka San Miguel. Uy, mahal na akong gipalit kay. Tuba. Tapos daan na mong balot. Bugnaw pag yun. Uy, mahal na akong gipalit kay Carlo Rossini. Carlo Rossi na balik. Carlo Rossi kuta galon. Dili mo na galon good. Dili galon no. Klaro kaya no. Kita na no. Galon no. Di ba ko nasulirin karon? Buta na niya. Yung mag-inom ko. Buta na niya kung mag-inom ko. Saan mo sa'yo mong tumo? Pag lumag na dito. Pag ano dito. Ito ang tag-galon. Ay, baso bit. Ilang tayo mong Carlo Rossi eh. Ay, baso. Dili na ako magdungan kay nang order na mong buko. Mag-i-deliver na to. Tuba gitu. Okay din. Ano na yung baso eh. Ay, man. Okay, baso. Magag di ko niya man eh. Malag ko. Kapingis. Ramang yung palit. Tuba o isa kabo. San Miguel na ako eh. Kasi maglaan. Malag ko. Hindi ka pa imo. Ay, may jaming-jaming. Good. Parang malingaw pa ko ba? Tuba. Ang sabi, tuba. Kaayahay ba kay sa dyan mag-jamming. Mag-jamming pa ka nga. Daga lagi ka pagkaon diya. Bari ka mo. Na pa'y. Para masugot ka. Apa o? Na pa'y. Mupan. Eh, muna. Mag-jaming ko rin. Malag ko. Kulang naman eh. Ayahay pa kayo ni mo. Nanghidat na malag. Tagaan kay 4 mil. Palag, masugot. Bigyan ka Kulang masugot. naman eh. Kinakoy nakita ang na cellphone. Bagong gawas. Kuan kay to. Lamig ito. Kuan. Kamera. Bago pa mag-iti kayo petag cellphone gahapon. Samsung ito nga ito. Huwag ko magpapalit na buka. Bugag naong gino eh. Dili kay. Ay dili. Cellphone, tablet, iPad. Palitan Ay pila man day. Palitan si Kuan. 8,000. Na laptop dia. Na computer dia. Magpalit pag tablet nga. Disunod ba man yung bata? Man. Mabitbit man na niya o Kuan. Mabit-bit ang. Sobra na siyang bag. Ay, nag-iba eskwela. Para wala isunod sa bag. Asa yun sa'yo nun. Istorya. Ay, naman ko lang anak. Sabi naman itong tablet. Umagin na lang nagsing ko. Ah, grabe 9 mil ang tablet. Namay ko nakita ang tablet. man. Namay ko nakita ang tablet dito. 1.5 ra dito sa kugon. Aki, pagka ito isarap ito kahulugan, Ihulog din mo po. Ay, bata ba ang mag... Sige na, be. Palit. Sige. Duha, masiguro ka tablet yung tagsa. Masiguro mo si G. Mag-tablet, lugir ko ka. Bikil, basta kay dito na. Hindi ko lang na. 5,000. Ang binalanggod na din na. Wala na 5,000 ako. Dapat itong tablet. Ano mo, snack pa kaya ko. Wala na, may kwarta ko. Ang kwarta. Ilan lang ni. Ang kanina na, imo muna na. Ano, mulag pa ko ani. Muna na. Mulag. Ano may gasto na ko ani yung mulag ko. Uy! Kadako na ba aning Oh, mulag ko. Allowance pa na, 1,000? ang allowance pa na ako.
Pila magtubil na magkapila man mo Ang allowance ako kung mag-duty na ko, tangan ko di mo. Ay magulat po sa sweldo. Sweldo naman po mo sa semana. Ah, sa mo ka din. Ako mulag yun. Ako mulag. Inana ko. Ano mo kan? Ano mulag? Mulag, kita ko.